Kung nagtanaw ka ani nga video karon, siguro na mahala na pug ka sa feeds. Kay bao naman kita nga grabe na kayo kamahal ang gasolina karon og napiktuhan pud niini ang atong commercial feeds. Niini nga video mga kauma ato kanang buhatan og solusyon. So make sure nga inyong humanon kini nga video. So di pa ta magsugod guys, ang uman ni Inday Farm to Home ana mahimutang sa Mahalo, Anahawan, Southern Leyte. Mo tawag or mo contact namo para sa mga orders ug reservation sa fresh brown eggs, fertile eggs, heritage breed sama sa BPR, RIR, Blue Gem. Aduna usab kami mga organic feeds sama sa Azula ug Madre de Agua. Maka-ship mi gikan Silago, Cotob, Maasin, Southern Leyte. Kung kamo interesado, palihog lang pagtawag sa numbers sa screen, check our Facebook and YouTube channel, and of course, subscribe and click on that notification bell para ma-notify mo sa mga umaabot na to nga mga video. Kumusta mga kaumag? Welcome sa Mana Inday. Medyo busy ta recently no, so karon na punta kabalik og buhat og content. Nang hinaot ko nga okay ra mong tanan diha bisan pa sa atong sitwasyon karon nga naagi hapon ang COVID, taas ang dolyar ug unsa pa na diha, positibo lang ta peramente. Og mga pangumusta og mga panghinaot usab sa atong mga kababayan nga mga OFW. Kung asa mo karon nagtanawan niya nga video, pag-amping mo o God bless sa inyong mga careers. Ang atong topic rong adlaw mao ang Black Soldier Fly. So karong adlaw no, multitasking ta. Maminaw mo sa akong boses samtang nag-obserbar mo sa gibuhat sa akong amahan diha sa screen. So before anything else, mag-honest lang ko ninyo. Kani nga video pasintabi sa mga nagkaon karon og sa mga medyo maselan kay dili ni para sa inyo ha. Kini nga video naglambigit kini og mga lata nga mga parte sa utan og mga prutas nga ang uban dili pod ganahan o makaantos og tan-aw. So ang Black Soldier Fly guys, usa ni siya ka klase sa langaw nga mangitlog po ni siya o niya napoy larvae po ng itlog niya inikat human prehane. Tapos medyo dagko-dagko ang iyang larvae sa atong regular nga langaw kanang housefly. Unya lahi pud siya porma sama ana. Usapod sa ilang kalahian kay ang kanang gitawag nato og regular nga langaw kanang nasa atong mga balay kay medyo ilahana siya compared sa Black Soldier Fly. Sa ihapong life cycle mas taas siya o kinabuhi kontra sa mga regular na to nga langaw no. O ayaw mo kapulaka kay safe gid siya. Actually daghan ang mga countries nga naggamit aning Black Soldier Fly sa ilang pagpamuhi. Na mga countries sama sa Afghanistan, sa Pakistan, sa Bangladesh, India. So simple lang kayo no, maghimo lang ta og tungtunganan sa mga Black Soldier Fly para yung aning nakita ninyo. Inyo din ang ibutang sa ibabaw sa mga rotten or mga lata nga mga prutas o mga sudan o bisag mga patay nga ilaga or piso or manok. Basta ang goal is bakag or baho. Kay basta baho, ma-attract ang langaw o usa sa mga ma-attract nga langaw ana kay ang Black Soldier Fly. Again guys, dili ni para sa mga maselan, kung mga ludanon mo, kung dili niyo matake ang baho, please ayaw ninyo ni og sunda or ayaw ninyo ni og buhata. Okay? Alright. Ang sunod buhaton guys is inyong i-secure ang lugar nga gibutangan sa inyong Black Soldier Fly nga setup. So, sa among case, gibutangan na mo og net kay ang mga iro sa mga silingan na mo dere nga possible ma-attract sa baho sa mga nalata no. So guys, sa among gibutangan pod og montar or platform no. Kay aron dili siya madaot kung mag-uwan-uwan. Kung gusto mo mag-recycle, pwede sad ninyo gamiton ng mga galon nga walay na gamit.
pareho sa ani amo lang i-utilize aron ma-recycle pod. Pagkahuman amo sang gibutangan og trapal sa ibabaw kay aron dili siya maawanan, kay kung maawanan ni possible nga malumos ang inyuhang mga maggots o wala na hinuon mo ma-harvest nga mga wood. After a few days makita na mo og mga itlog nga gagmay kaayo na siya mabutang sa karton sa mga hilang-hilang ana niya. After a few days guys, atong gi-check na natay gamay nga nakit-an nga mga larvae o atong gi-transfer diri sa pikas nga container. O na makita ninyo nga nanatay mga larvae sa black soldier fly. Again guys, sa mga maselan o sa mga ludanon, please ayaw mo og suway ani or ayaw mo og tanaw ani nga video. You're free to skip and play other videos on our channel. So suwa pa kahibaw no? Ang black soldier fly larvae is rich in protein. Yes guys, naturally rich in protein. Luod lang ni sila tan-awon. Na mo na ilang itsura kung mabusog na sila, medyo maitom na sila gamayan. Mo na ang perfect time nga ituwa nimo sila sa mga manok. Ug abi ninyo guys sa ubang nasod mo na ni gipanghimo nga mga feeds nila sa ilang manok. Fully organic, okay? Fully organic. Walang halong kemikal. Ug kung naa kay enough nga kadaghanon sa wood sa ingani nga mga wood, pwede na ka nga dili maghatag og commercial feeds sa atong mga manok. Rich in protein and live food pa gyud ni, no? So very healthy, freshness 100%, and kani nga klase sa protein dili nimo makuha sa bisan unsa ka mahala nga commercial feeds in the market. So amo pa ning gipaila-ila sa among mga manok. Pag-una kay hesitant sila, but pagka-discover nila nga kanang lami day kanon sa ilaha nga kuan dila nag-ilugay na dayon. So imagine na guys, kung naa kay 10 kilograms per day ane, libre na kayo ang imong feeds. Mga kauma, daghan pa gid unta kay ko ganahan istorya ninyo, pero unsahon man ni nga part 1 pa dinhi sa atong video. Mag-upload tag balik part 2 og hinaot unta nga inyo po nang tan-awon, okay? So on our next video guys, kay atong i-document or atong i-appeal ang among pag-harvest ug ato pong tan-awon ang purma gyud aning black soldier fly. Sa karon kay introduction pa lang ni siya, pwede pa mo ato Google, i-search ninyo, do your own research as well. If na may questions, you can also comment and send me a message. So mo lang sa to guys. I hope na mo nakatanan today. Again, ayaw ninyo i-take ang akong word. Please do your own research. And of course, always remember, an educated farmer is a successful farmer. Hangtod sa sunod nga higayon. Hasta la vista, mga kauma.